Ayo pag-apas sa kwarta ding. Ang importante, nakapalipay kag tao. Dili unta ta paasahon pa. So, yung bataan ni nga. Luktok man. May problema ni bataan ni. Renz! May problema ni mo nga. Ang luod naman ka. Sa tira ko pa. Wala na ni. Luod ra ko pa. Antod karon, pamanta ka sweldo. Dili na ka mo apilog vlog. Kilaay na ko vlog pa oy. Ay pag inaana ding. Dili ka bayran og sweldo. Ang imong pagpalipay sa tao. Ay kabala ka. Grasyahan na ka puhon sa Ginoo. Luyang papa oy. Saan na nagmuundag siya ding. Damay jud ko ani. Ang kwarta dali na pangitaon. Ang importante, ang imong talento dili mawala sa imuha. Ding, ay kawala og pag-asa. Kaya may dili malain anak pa. Dili yung tatapasaw nila pa. Ngayon good sila pa. Nasulduhan ta. Anong wala man lagi. Sige lang ding, basig dili pa ang panahon nga silduhan ka. Pero maabot na manay ginaingon gani no sa kasulatan, sa katigulangan. Kung nakay itanom, nakay anihon. Tanom lang. Tanom. Bas hindi ay pila ka adlaw o pila ka bulan gikan karon maka-harvest na ka sa imong gitanom. Dili unta ta paasahon pa. Minitize na naunta ta pa. Yan naman tayo advertise. Tanawa gud akong chinilas pa oh. Wadyo ko'y ikapalit pa. Di ka maluoy sa kuha pa. Ay pag inana ding. Maluoy kay ko si mga ding. Labuti ka. Pero antos lang sagod. Bata pa ka. Wa ni mo nasabtan ang tanan. Maabot na sa mga na makasabot ka. Luyang ading oy. Abi na kung malipayon siya. Kaya't makay sa tiping pero nay gitago na problema. Ah, salamat ipa ha. Pasabot ko nimo. Sunod pa, di na ko mangluod pa. Mao ginay tama ding. Luod man ka. Ay, gilak. Gilak man ka nga. Nagkabala ka. Pila ka adlaw, musikat ka. Salig lang.